Tungod sa kasagutsuton ninyo kasing-kasing, nagsulat siya kaninyo sa maong sugo. RAM Heavenly News Radio. Malipayon na sab nga pagtanaw sa atong mga viewers sa Facebook o sa ato ang YouTube channel, ang RAM. Og magtuon na sabta sa pulong sa Ginoo ning mga taknaa. Og ang atong pagtuon magabase dinhi sa Marcos 10, mga bersikulo 2 hangtod sa 5. Atong tun-an karon kung unsa man di plano sa Ginoo bahin sa magtiayon. Uyon ba siya nga magbulag ang mga magtiayon? Ang bana ug asawa magbulag? Mao ba nay plano sa sinugdan sa Ginoo sa pagbuhat niya kang Adan ug kang Eva nga mosangko ra sa panagbulag? Magtuon ta aning mga puntuha o ato ni himuong series nga pagtuon. Dili na to ni dali-dalion aron masabtan yun sa ato ang mga viewers. Ang atong hisgutanan may kabahin sa panagbulag. Kay bisag asa tang nasura madto, kumon na kayo ning hisgutanan may tungod sa panagbulag. Nga mura na lag ordinaryo na lang jud kayo ang kaminyoon nga gi-institute sa Ginoo didto sa Garden of Eden. Atong sugdan dinhi sa Marcos 10 bersikulo 2 unsay giingon dinhi. Og dihay mga Fariseo nga biduol kaniya, og aron sa pagsulay kaniya gipangutana siya kining siya dinhi si Jesus Christ ni nga ilang gusto nga sulayon. Gipangutana siya nila nga nag-ingon, alang sa usa ka lalaki uyon ba sa kasuguan ang pagpakigbulag niya sa iyang asawa? Munay una nilang bitik nga gihimo ngadto kang Jesus Christ. Sa bersikulo 3 mitubag si Ginoong Hesus, siya mitubag kanila, unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Abtik po kay nakatubag ang mga Fariseo kay lagi gusto nila nga si Ginoong Hesus ilang mabitik sa ilahang mga ilad, sa ilahang mga pamaagi nga lipat-lipat. Mitubag dayon ang mga Fariseo. Sila miingon, si Moises mitugot sa lalaki sa paghimog sulat pamatuod sa pagpakigbulag og unya sa pagbulag kaniya. Sa bersikulo 5 unsay tubag ni Ginoong Hesus? Kanila mitubag si Hesus nga nag-ingon, tungod sa kasagutsuton ninyo kasing-kasing, nagsulat siya kaninyo sa maong sugo. Unsay rason nga nung napugos lang si Moses pagsulat ato nga sugo? Tungod kay sagutsuton kayog kasing-kasing ang mga tao. Mangita gyud diferensya, mangita gyud bikil aron lang gyud makahatag og rason pagpakigbulag sa ilang mga asawa. Mao nay rason nga nganong gusto nilang bitikon si Kristo sa usa ka pangutana aron ilang makit-an og unsay itubag ni Kristo bahin sa pakigbulag sa asawa o sa magtiayon. Ang gisgutan ni Kristo dinhi, nagisgot lang siya sa sugo ni Moses nga dunay sulat pamatuod. Buti pasabot ba pwede diing magbulag kung dunay sulat pamatuod? Dunay divorce, dunay annulment, o unsa pa ng mga legal nga aksyon nga buhaton aron lang gyud mabulagan ang asawa. Pero atong tun-an sa sunod kung mao ba plano sa Ginoo nga ang magtiayon bulagon. Sa karon ato sa ning ihanging dinhi sa takutob kay para nga karong Biyernes maminaw gyud mo, para karong Biyernes mo tan-aw gyud mo kung unsa gyud giingon sa Ginoo. May kabahin ining isyu sa panagbulag kay rampant na kay sa tibok kalibutan, gani diri sa atong Pilipinas doon na plano nga adaptahon na dinhi ang divorce. So ato ning tun-an sa sunod pa nato nga panag-uban
o tingali makalipay ni sa mga tao nga gusto makigbulag sa ilang mga asawa o sa ilang mga bana, pero atong tun-an yun kung si Kristo ba nag-encourage ba nga ang magtiayon nga gihiusa diha sa tubangan sa Ginoo, angayan ba nga bulagon tungod lang sa unsa nga hinungdan. O atangin ninyo sa sunod na to nga panag-uban, atong hisgutan sab ang may kabahin sa pagtiayon o sa bana o asawa. Atangin na ninyo sunod na to nga panag-uban. Daghang kay salamat sa inyong pagtanaw. Ang Dios sa kanunay magapanalangin kanatong tanan. RAM Heavenly News Radio.